Bantul, bantul. Isog mo kaya na Jordan. Murag gusto na siyang makigpamauli. Kamante ka? Ugwa pa na, gihigot. Wala, sibat na. Mau. Napagyapon kaniya ang pagkamapahitason. O kaitom saya kasing-kasing. Tasugado. In short, maldito gihapon siya. Lisod. Unsay naglisod ka iyo, ha? Unsay buot ni mong ipasabot? Adunay ni Alcuntra. Ha? Dunay ni Alcuntra? Oo, aduna. Pero dili na ko masiguro kung usa kini. Apan unsa ka na iyo? Nakita na ko nga adunay nasadaan ang inyong anak. Nasuko kaniya. Ginoo. Mao ba iyo? Tabangin tao na akong anak iyo. Naibaw ka ba kung sila sadaan niya, ha? Kinsa ang nasuko niya? Pasayloa, wako'y ikatabang, wako'y ikasuti o ikatubag. Apan nga naman iyo, di ba tambalan ka? Makamao kag mutambal sa saba di anang sitwasyon. Sa gikaingon ko na, adunay ni Alcuntra. O dili ko makasugakod, kay putli ang ilang katuyuan. Say buot ni mong ipasabot. Dili kayo ko makatag sa detalye. Dili ko makadaog sa ni Alcuntra. Sa gikaingon ko na, maayo ang ilang katuyuan.